Dili basta-basta no ang giatubang sa daghang Di Dabawen basta-basta. News kagahapon labi na ang pamilyang Duterte kakong panahon na mga higala gani gi-update ka ganina no nga ni misunod si Vice President Sara Duterte and Paulo Duterte Congressman Oo, Paulo. katulong sa Netherlands and Parang nauna si Congressman Paulo, no? Oo. 5:45 a.m. yes and confirmed nga niabot na ang eroplanong gisakyan ni FPRRD sa Dubai. Uy, sa Dubai. So, sa ato pa, muraga mag-stop over to Yes. dito, day. Oo. Oh, nagiulat lang na to update sa Radyo Mandong Unsa basta man to? maka-update si Unsa man ES tong ba, aeroplan? Medialdea? Oo, unsa man tong aeroplano nga gisakyan nila gikan sa Villamor. Pag abot ato sa Dubai mo transfer na pubagka sila Murag la another same plane. Same Unsa lang ba ka? ata nga plane murag for fuel kung wala ko Mag-fuel- nagkamali. mag-refueling lang. Refuel. Oo. Ako check ako out. nagkamali. Yes, Radyo Mandong. So mo na ato ang sutaon karong adlaw kay daghan kayo og mahitabo. Sama atong pag-file og petisyon ni Attorney Salvador Panelo karon. Oo, so kana ang usa sa ato ang mga tutukan. And